95.3 FM. 95.3. 85.3. Ako sayaw, ikaw ba?
nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Baso, wa mahulikuso, tulong ko bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlo, kailangan ka Ginoo, ang ikabalos ko, mao ang pagkainin mo. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang palukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdahig ikabalos ko nimo. Pagkatao adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Hesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios Ginoo ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kag ikutlo sa balaang kasulatan. Kailang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong butang sa katapusan Sa kalibutan, tagda o bakit sa kabutagon ngayang ihatag ka na to. Mahadaw ka mahanaw sa Martes. Itsa uno na yun sa Abril sa tuwing 2025. ang pulong mo. O diniklarar ang gobyerno mga presyonan sa limunang lawa ano na itawag o holiday. May hinungdan ng mga isuon Nga ako ato na gihatag ka sa panahon ang paabot ng mga mensahe ni mga tagtaan tungkol kay wa masantay duty karon sa ato ang di trabaho ang gabihan sa Ginoo kanito. Atong inumduman mga isuon pero ang sa adlaw sa Abril butang may Pagkatasayo katapusan, sa unsang mga pangitabo sa kalibot dahil sa atong kinabuhi. Kaya ang Diyos na may nasayod sa ugma o kumalabot bisa ang kahit tinis kalibutan. kalibutan. Sa ngalan sa labing halandon ka Diyos, sa kumpersa sa kalangitan, sa ngalan sa station manager, Pastor Gideon Candelario, sa ngalan sa General Station Manager, Reverend K. Makayan Makasaon, ano sa mga inyong mga higala, ubos ninyong amigo, sunod doon, alang sa pagpaabot
sa mga mensahe sa atong Ginoo pinagi sa balang kasulatan. Kumusta ang tanan nato mga binalagan, mga follower o listener sa Shine FM 95.3 at kanunay naglanong-lanong nini nga sa iyo kabuhaton. Ilabi na diha sa Atbag, diha sa Natawan, sa Nasindan, sa Supusupuan, sa Lower Tuyupan, sa Kapatan, sa Kapwi, sa Ilihan, sa Pasto, sa Puliga, diha sa Barangay Santo Niño, sa Maninihon Barangay, sa Payawan City, diha sa Dapit, sa Naga, sa Napiray, sa Lamas, o diha sa Bangilan, Batuligaw, Arsiri, Kamandag, Pinitigan, ang dini sa Bunglong Maigsoon sa Balong, o dini sa Nabonbon mga kaigsunan. Sa tanan nga mga katawhan, nga nakaropi na sa inyong mga FM radio, na kanunay na kasunod nini nga programa ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Nonoy Arias diya sa kasagagan. Ako na pag-aasig sa mga langgan sa Ginoo. Ikaw ug ako kanunay kita i-challenge sa pagpangalangan. Ama, atong titigan ang pagkamayo sa Dios. Ug ikaw ug ako gipasinati nga ang Dios maayo. Ang ato karon nga topic maigsoon pagtipig. Ug ang atong atima karon maigsoon tipigi ang balaod sa Dios. Kamoy paghatod sa tinun-anay nga kadaugan kasiguruhan sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa mata ko sa ilabi na sa pagpapila ni Pastor Arnolfo Villaganton kamatod pa niya ready lagi sige na FM Radio Pastor kada buntag maminaw mi sa mensahe sa Dios nga gipaabot siya mga lagad labaw sa tanan niling mao nga dapit na mo'y nahimo nga instrumento aron ang mga mensahe sa Dios mamisita karon sa inyong mga kasing-kasing pinagi sa mga mensahe sa tanan nga nagasunod niining mao nga programa ato ang programa nga gibiyag sa Ginoo sa atong kinabuhi sa gikaingon ko na dili ni akong programa kung dili programa ni sa Ginoo aron ikaw ug ako makakatulong sa kinabuhi nga bako sa tanang nga minaw siya diha sa mga Siray family diha sa Atbang sa mga Libaga family sa mga Binigay family Maigsoon Maynado family sa mga Castrense family sa mga Lasa family mga Igsoon o sa tanan nga mga Santiago family o diya sa Kakatap Maigsoon mga Tanail family o sa uban pang mga katawhan nga nakasunod nining mao nga programa nga gipiyang sa Ginoo kanato o sa ihalagad sa Ginoo nga nagsulod usab alam sa pagkat-on kanunay diha sa mga mensahe sa Dios nga gipiyang kanatong tanan labi na diha sa dapit sa Pilipigan Maigsoon ang pinamaluhan ni Pastora April Binagkauturan Pastor George Panerio Pastora Jinky salamat sa Ginoo nga inyong ginawat ng katugdanan o manginamit ang inyong ubos kalagan inyong kampingan ang pagsalig sa inyong hingin yung luman na ito mga Igsoon nakita sa Diyos ang atong katungdanan ang pagwali Wala ko ang pagpapit sa mensahe sa Ginoo pinagi sa mga kasunod atong kinumduman usa di ka pribilehiyo pa ko na ikaw ug ako ihatagan sa katungod nga mahimong anak sa Dios ihatagan sa katungod na adunay authority mismo kamo mismo kita ipasinati nga tinuod nga dunay Ginoo sa inyong kinabuhi ato kanunay nga i-refresh ang mga pangitabo kaniadto ug until now and forever kauban nato ang Ginoo ato nagtipigan ang mga balaod sa Dios aron kita dili makasana bato sa tubangan
Sige. Pagkakos sa taon isa. Labi ka manan o pasopaon ka ng Diyos sa mga. Salamat o Diyos sa iyong pakikuban. Salamat o Diyos sa iyong pagkamping sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa iyong pag-aliman. Salamat o Diyos sa iyong pag-atiman o pag-supply sa tanan ng mga bulan. Ngunit o Diyos ang akong kinabuhi. Pangalimuli ka nun ay nabisan mo sa katang sitwasyon. Kami tanong ay anaasa mo mga kami. Labaw sa tanan sa iyong mga lagay. Ano mga pag-ampo mo ng kanino. Ano na sila yung mga problema. Ano na sila yung mga kiatubaan. Labaw sa tanan. Dinis kalibutan mo. Nagalain-lain man mga sinatian na na. Iba lang dinis kalibutan. Napanasayod kami. Nadilig kung dilig ni mo kami. Ikalimutan ng Diyos. Padayon ang imuhang kamot. Magkatapian siya mong alaga. Padayon ka o Diyos. Na ikaw ang among ituboy. Padayon ka. Na among ibayaw sa tibok ng mga pinabuyan. Ako mga pagkapo o Diyos. Salamat Amahan. Sa talang karoon ng tabli sa mga FMRD. Na ang diin ang panalangin. Panawat sa mga karusan nilang kamatinan. Ako sa tanan diya sa mga elite family. Brother Mario Ilig. Sister Roslyn. Sa ilang mga anak. Diya sa dapat sa kampoy Lord. Kabitan ilang mga kinabuhi Lord. Na mahimog kayo sa kakanunay na pinasay sa mga anak ni Lord Jesus. Sa tanan na mong kaisunan din sa balon. Sa tanan na mong kaisunan din sa Pilipigan. Diha sa dapat sa kalasagan ka. Kung nasa iyong ako Diyos, ay mo nag-iandam ang mga panalangin sa pagpundan o simbahan sa mga dapat. Salamat o Diyos sa mga anak kay balugitan ka nimo. Namo, mahimog na mo. Nga kanunay kami magmadaog sa bisang mong sangkitang sitwasyon. Hindi sa kalimutan naman. Lamang ang titigan ang imong mga punong balaod aron kami dili makasangka batok sa imong turon. Na kami kanunay mahimong higit. Na kami kanunay limpyo diya sa imong katabangan ng Jesus. Tungod kaya akong ilang wala kami aron mahimong sa mong kakalimang labaw sa tanas tibok na manimalay sa ako ka ugangan sa tulo na mo ka mga anak sa akong asawa na nagkaroon sa Saudi Arabia. Ilusap siya nga hindi mo pinasay sa maong adapit ng Jesus until kasi mahibalik din mo ang adapit nga puno sa kadaugan kasi ko lang kita na kanino. Salamat po Diyos sa tanang karoon na minaw sa Shine FM 95.3. I declare blessing. Lalo naman sa mga problema, ikaw magapanalipod silang ginagawa. Ikaw magapahibawas ng intanan. Lamang among paningkamutan na kami ang Diyos magkinagin sumana sa mga pulong mga mensahe ng Jesus. Salamat po Diyos. Labi na sa ako ang mga bulahaton ni malabot na mayo sa ikaduhang pagpasalamat o Diyos. Ikaw sa magsuplay sa tanan namong mga pangilangnan. O salamat po Diyos kung ilahin na mong ipasalamatan kung ikaw, kundi ikaw lamang Ama. Isa pa mas kinabuhi ni Pastor LC Candelario na karoon diha sa Tuklong Cavite Lord sa iyang pag-evangelize sa pagpaambit o pagpaabot sa mga pulong mga mensahe. Kupti o kubalikan o na yung kinabuban sa iyang pamilya. Salamat po Diyos sa daugan kumpleto magkayuhan sa iyang kinabuhi uban sila mga anak Ama. Bisan pa man Diyos sa tanan ako mag-isom sa mga napit. Sa kinabuhi ni Pastor Gideon o Diyos sa mga tawhan ngayon mong ipiyal siyang kinabuhi ikaw sa mga panalangin sa Maumag FM Radio diha sa Kalugtugan Barangay Serdin Lord Jesus. Bisan pa man o Diyos ang mga plano sa pagproseed diha sa Paleo Lord ang mga kapagkampo. Kadin ang imong mga alagad mag-unaw sa lamahimong ehemplo ug mahimong pinasay sa mga anak ni Lord Jesus. Among paningkamutan kutob sa mong mahimong na ikaw o Diyos mahimuot sa mong kinabuhi. Pinungdan Amahan among tipikan ang imong mga pulong mga mensahe aron kami dili makasala batok sa imong mga panahon ng Jesus. Salamat o Diyos sa tanang karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ilabi na Diyos sa lain mga nasod, mga OFW. Ikaw sa pagkamping kanila. Bisa pa man o Diyos ang malabot na pinilay ni o malabot na mayo Diyos Lord. Hatagi o kalinaw, hatagi o Diyos o kalibay, hatagi o kadaugan, ang mga katawhan angayan o takos diya sa pagservisyo sa katilingban. Iya usap o Diyos ng mga takusa ka mga butante na ibutang sila kasing-kasing una-una kaano na pagkahadlok ka na kanino ang angayan takos na ibutang sa pagdala sa katilingban Lord. Aron kami magkinabuhi kaano na giyagikan kanimo Lord Jesus. Salamat Ama ng Himaya nananagin kanimo ang tanan pinag-isang ng Jesus at tanan magayon
maigsoon sa kinabuhi ni Brother Pops Jilo Miguito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Ayo buntag kami yung tanan sa tanan ng mga Garces family. O karon sa mensahe maigsoon maayong buntag pastor. O maayong buntag sa tanan. Ilabi na sa tanan nga namin ang magsulod din mga programa din sa 95.3 din sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayan City. Kapong adlaw ang mga kaigsunan wala ta makapaabot ang mga mensahe tungkol kay every Monday na may flag ceremony mga igsoon. Wala ka sa dilit pa mo abot ang oras na schedule na mo dapat nag-advance namin o 1 hour before ang among schedule. Ang mga Chinese mga kaigsunan ko sa ang imong duty dapat with 1 hour to anak sa imo ang duty. Ang mga Pinoy may igsoon malit pa 15 minutos, 20 minutos. Minugdan, mahinami, ilabi na sa panagsimba. Mga alagad sa Diyos, mga pastor, mga pastora, dapat ikaw o ako mo'y maguna sa simbahan. Kaya ikaw o ako, o ilang tao, ay si pastor sige manikalit, si pastora sige maganikalit, ako pakakawa ko katungganan sa simbahan. Inipupos nga alagad mga kaigsunan, karon ay nagdasig isip, nagipiyalan sa Diyos katungganan, paglit sa mga katawan, paglit sa mga kasimbahan. Apat ikaw o ako, kauban sa trabaho sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa matang usa, namigdawat sa katungganan, o hinaot ko, manginaot ang inipos na langit, dawata sa pinasing-kasing, uban ang tabang sa Ginoo. Kung nakasinati mata sa kalisod karon, i-challenge mata sa atong silingan, i-challenge mata sa atong isip katao, i-challenge mata sa nakalangit pundok sa katilingban, apan hinumlumi, kung doon na kay Ginoo, dili kaniya pasigan. Gawas ang kamaturan, o ang kamaturan, maghatag ng kagawasan. Ang importante, ikaw o ako, hitipigan, sulod sa tundog ang kasing-kasing, ang mga balaod sa Diyos, aron ikaw o ako, dili makasalapato sa tabangan sa Ginoo. Atong pahinaynayan ang atong background mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa imo ang mensahe, Brother Pops Jilo Miguito Garces from Lapu-Lapu, kusog ra kayo imuhang background pastor. Tingog hanap kayo atong pahinaynayan. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Ang salamat usab sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino from Davao City, igsoon. Ang Ginoo magapanalangin diha sa area sa Davao, ilabi niya niini umalabot nga pinilahi, binakbakay ng mga igsoon. Ang ato nga ikatabang sa mga magpapili, mao ang pagpaluyo sa mga pag-ampo, ilabi na sa mga alagad sa Diyos. Atong hinumduman, kita mga alagad sa Ginoo, dili ta under control sa mga politiko. Kay ikaw o ako, lahi ang ilang papel o lahi usap ang imong trabaho. Ang trabaho sa mga alagad sa Diyos, mao ang pagpaambit diha sa espirituhanon nga bahin, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kung ang mga politiko, ang mga kandidato, walay giyas Ginoo, ang giuna-una nila, maura ang giuna-una nga muyaka sila sa katilingban. Bahala ng mga tao magkalisod. Basta ang giuna-una nila ni anak makalusot na lamang kung pinili ay goodbye. Pilia o ibutan sa inyo kasing-kasing una-una ang angayan, takos o bagay nga mo serbisyo sa katilingban. Ibutang sa kasing-kasing una-una ang angayan, takos nga adunay kahadlok ngadto sa Ginoo, nga adunay balhaod sa Ginoo sa ilang mga pinulungan. Apan kung puro na lamang pagpandaot sa ubang politiko, hinumdumi wala na Ginoo. Klaro. Kung ang politiko manaot sa isig ka politiko, wala Ginoo.
Si Jesus wala mo anis kalibutan aron sa paglaglag ni atong makasasala, kun dili min ani si Jesus aron ikaw ug ako sakwaton ka gikan sa imong pagkamakasasala pag-ingon sa kinabuhi nga bago. Amen. Ano na yung mensahe si Brother Papsilin Mingito Garces? Salamat, Pastor. Klaro na Diyod ang ingon. Hinumdumi ang alagad sa Diyos, dili under control sa mga politiko ng partisan tayo. Si bisan kinsa nga mo bisita sa mga simbahan, tagaan natong kagawasan. O tagaan o sa natong kagawasan ang katilingban, si kinsay angayan o takos na naa sa ilang kasing-kasing. Apat siguro og lantawa ang mga leader sa katilingban kung sila ba'y takos og angayan pag-lead aron ikaw o ako dili magsakripisyo. Klaro. Ang balaang kasulatan mga ekson, even si Salmista David, ingon siya, amahan ko, tipikan nako ang imong mga balaod aron ako dili makasala batok kanimo. Mainungdan din sa kalibutan karong Mayo 12, nagkalain-laing mga pakulo. Bantay ang mga pinulungan sa mga pagpapili. Kay kung puro lamang pangpangdaot, hinumdumi si Jesus, wala siya mangdaot kaniadto, kung dili kanunay siyang nagdipinsa. Aron ang kamatuoran mugawas. Kamatuoran nagikan sa Dios nga nagpadala niya. Ang mga lagad sa Dios way angay na manawot sa iyang isikalagan. Hello. Ang imong katungdanan, mao ang pagwali, mao ang pagpaambit, mao ang paghanay diha sa pulong sa Dios nga gikan sa balaang kasulatan. Maunay atong role, Exo. Mahinungdan kung dili nimo masabtan ang tinud-anay nga lintunganay diyas kamatuoran, ang mga alagad sa Dios dunay uban nga kanunay mamantay lang sa mga pagtulunan apan wala magbantay sa iyang kaugalingon nga batasan. Kung dili gituboy title sa simbahan, adlaw ipapahulay, adlaw Sabado, adlaw nga Domingo, mao ba nay muluwas sa tao? No, dili. Ang muluwas nimo, ang muatubang nato, mao ang maayong kinayat batasan sa asaman. Atong ipakita ang maayong relasyon sa katilingban. Kay si Jesus bisan gibuhatan sa dili maayo sa ubang nagpabilin siyang maayo ni atong dili maayo. Mga alagad sa Diyos, mga pastor, mga pastora, mga leader sa simbahan, ikaw o ako, kilantaw sa mga tao. Atong basahon ang mga salmo. Ang atong teksto mga kaigsunan, ang atong tema, tipigi ang balaod sa Diyos. Ngawi maghatod ka nato kadaugan kanunay. Kaya kung dili ganita makatipig sa balaod sa Diyos, posibilidad ang atong tawhanong emosyon maunay mo pairal din sa kalibutan. Karbo o kambugero. Apan kung doon na kay Ginoo, si bisan kinsa matang magpasigarbo, hinunuab ipasigarbo na maayo ang Ginoo. Atong basahan. Ingon si Salmista David, 119 sa mga Salmo, versikulo 11. Dili ta mo kuha pagtulunan sa katilingban nga walay angay. Dili ta mo kuha pagtulunan sa mga organisasyon nga ang gituboy title sa simbahan. Grupo. Nindot kay simbahan kay nindot ang simbahan, pero dili nindot ang batasan. Dako nga simbahan. Nindot kayo. Simbahan rin na nindot, pero ang tao wala manindot, na usap ang tilaw. Ang kasulatan mga kaigsunan wala nagbase
diha sa simbahan kung dili nagbase sa imong kinaigpatasan ug ikaw ug ako pamatud-an na abagutay Ginoo. Amen ba? Mapamatud-an ka lang kung magpabilin kang mapainubsanon atubangan sa Dios o atubangan sa katiliman. Time will come, ituboy ka sa ikitagal na eksaktong panahon na dunag kay Ginoo. Tanawa ra ko si Salmista David. Wala man gani siya mosokol ni Saul. Nagkipangkaw na siya while siya nagplay sa alpa. Si Salmista David, kanunay na siya relax. Sa mga away ni Salmista David, wala siya nabalaga. Kaya nakahibalo siya. Dili o dili siya mao'y makikaway sa iyang mga kaway, kundili ang Diyos. Hinumdumi ang balang kasulatan, ning ingon ang Ginoo, ayaw ka mo pagpapanimalos, kay ako ang mapalos. Just relax, mga alagad sa Ginoo. Pasagdai ang mga katawan nga mo bato nimo. Pasagdai ang mga katawhan nga mo pasangil nimo. Pasagdai sila nga mo daot nimo. Iampo sila nga dili sila mga daot sa ilang pagdaot nimo. Apan hinumdumi, ingon ang Dios, hustisya ang akong paghukom sa tao. Amen. Ang atong role ug ang atong papel dinhi sa kalibutan mao ang pagwali sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran maunay mo dipinsa sa imong kinabuhi sa panahon nga ikaw hasigon sa katiliman. Si David nahadlok ba? Wow. Si Daniel nahadlok ba? Wow. Si Abednego, si Shadrach nahadlok ba? Nga isugnod sila sa hudno? Wow. Kay dunay Ginoo. Sa bisan unsang problema dinhi sa kalibutan, ayaw kahadloki kay dunay Ginoo. Ibutang sa kasing-kasing kuna-una nga doon na kay Ginoo nga mulawas nimo. Basahon nato. Ato ni klarohon Nixon. Si Salmista David ingon siya, ang importante dili ka makalapas sa malahod sa Dios. Maunay pinaka-importante. Atong kuha ang panag-inan ang mga katawan kaniadto. Kira man, kamatay man, away man, sama kang Samson. Nganong napildi sa Samson? Nakasala man si Samson. Natintal man sa ni Delilah. Hinumdumi alagad sa Ginoo, paningkamuti nga dili ta makasala at tubangan sa balahon sa Dios. Bahala na nakatilingban ang ilang paglantaw na ikaw makasasala. Basta lang nga dili ka makasasala at tubangan sa Dios. Amen ba? Maunay gusto sa Ginoo sa itong kinabuhi. Ingon ang 11, gitipigan, giampingan ko ang imong balahon. Meaning to say, gitipigan, giampingan. Kung ang usa ka butang na imong ampingan, wow! Kanunay na imong tipigan. Unsa may angayan na itong tipigan? Mga maayong mensahe nga gikan sa Ginoo. Ayaw tipigi ang mga daot ng mga mensahe nga makahatag nimo kadaot sa imong pagkakristohanon. Ayaw tipigi ang mga bahog sa imong kasing-kasing. Ayaw tipigi ang pagdaot, ang magpagdumot, ang hatred sa imong isikataw. Tipigi ang mensahe sa Ginoo nga maghatod ka nimo kadaugan kasiguruhan na ipahilikay ka sa bisan unsang katalagman dinhi sa kalibutan. Maunay mo nalipod nimo. Amen. Maunay mo nalipod nimo ang balaod sa Ginoo, dili balaod sa tao. Kay balaod sa tao sa kalibutan, mudipig naman na sa mga dautan na pinagkwartahan. Amen. Bakit anak sinako minilyon? Mula ba na? Mukontra na nimo?
Bisan ikaw ug ako nas kamatuoran. Pero ang tinun-anay nga nangalagad sa Dios, dili ug dili mapalit og kwarta. Dili ug dili mapalit og karitula. Dili mabayaran na bisan unsang butang sa kalibutan kinakasabot sa balang kasulatan. Amen ba? Wala ta mangisog din sa social media kung dili ikaw ug ako ibutang sa kasing-kasing una-una. Mahayo kayo ang Ginoo, sister. Mahayo ka ang Ginoo, pastor, pastora. Giluwas ko gikan sa Krison. Giluwas ko gikan sa Balatila. Giluwas ko sa mga taong way batasan. Nabay mga Kristohan ang way batasan na asa ko'y. Kana magsilip labag karitula. Kana magsigdahig simbahan. Simbahan mo'y sigdahig. Pero ang Diyos na may tag-iya sa kinabuhi, wala madahig. Pasinunog niya ang Diyos. Kaya ang Diyos mo pasinunog niya. Maunay insakto. Ingon diri si Salmista David. Tanawa na ko ang mensahe ni Salmista David. Giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing. Aron dili ako makasala kanimo. Ayaw tipigi ang sala sa imong kasing-kasing. Ayaw tipigi ang sala, ang pagdumot sa imong una-una. Sa imong isig katao, higugmaa ang imong kaaway sama sa ipagigugma sa imong kaugalingon. Na ay Diyos o Diyos ang iyang hukom hustisya. Paabuta ang insaktong panahon nga ang Diyos mo'y si mismo mo'y musilot sa mga tao na nagkontra nimo. Amen. Ibutang sa mo kasing-kasing una-una, mga alagad sa Diyos, mga pastor, mga pastora, wala kabiyahe sa Ginoo. Ang importante, nagkinabuhita, sumalang sa iyang mga mensahe. Wala nagkinabuhi, sumalang sa karitula. Waan na ito panag-ingnan ang mga katauhan kaniadto. Bisag unsaon pa sila daot. Bisag unsaon pa sila isyo. Just relax. Si Salmista David. Just relax lang yun kay si Salmista David. Kay nasayon man si Salmista David, dili siya itugyan sa kadaotan. Amen ba? Ingon dire sa 11, giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing. Ampingi lang yun ang balaod sa Ginoo. Kadili ta malapas. Aron ta dili malapas. Atong hinumduman kanunay ang iyang mga mensahe aron dili ta makasala. Batok sa balaod sa Ginoo. Kaysa diha nga ikaw o ako dili makalapas sa balaod sa Ginoo. Luwasyon kita sister, luwasyon kita brother, luwasyon kita pastor, pastora, mga alagad sa Ginoo. Just relax. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Arles Ramirez Torres, mga Torres family, sa mga Ramirez family iya sa barangay Santo Niño o dinhi sa Tanay City, mga Torres family. Ingon ang 12, nagdahig ako kanimo o Ginoo tudlo ako sa imong mga sugo. Si Salmista David nga kanunay nagpatudlo sa sugod sa Dios. Dili ta magpatudlo sa sugos kaltilingban. Mga pastor, mga pastora, dili ta magpa-under control. Hinunua, dapat ang mga politiko magpailalom sa kaom sa Ginoo. Aron sila magiyahan, aron dili sila mahimong garboso o magserbisyo sila sa insaktong serbisyo sa katilingban. Dili mahimong kurakot
sa kaban, sa panudanan, alang sa katawan. Amen ba? Aron dili mag-uya-uy ang pinakaubos nga libil sa kayutan sa kalibutan. Inyong ubos nga lagad kanunay naghangyo sa matag usa kaninyong kakasing-kasing. Ibutang sa inyong kasing-kasing una-una ang angayan ug takos. Amen ba? Sa pagdala sa komunidad aron ikaw ug ako dili mag-uya-uy sa kalisod sa umalabot ng mga panahon. Ingon ang 13, sa akong baba isugid ko ang mga balaod nga imong gihatag. Mga alagad sa Dios, pastor, pastora, isugid ang balaod sa Ginoo. Ayaw isugid ang balaod sa mga politiko. Kaya ang mga balaod sa politiko, gahuna-una lang na sila gawas sa adunay Ginoo. Gawas sa adunay Ginoo. Ingon ang 14, gikalipay ko ang pagtuman sa imong mga sugo, labaw kay sa pagbaton ug dagong bahante. Ang importante nga ikaw ug ako nakatuman sa sugos Ginoo sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kaysa diha nga ikaw ug ako makatuman niini. Wow! To God be the glory. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Boyet Anggana gikan sa Saudi Arabia. Ato aning under sa una sa year 2007 nga tagapal o mga kaigsunan, mga Anggana family, mga Fuentes family, although si Arnel to sa Australia. Wala ko ilaing tinguha, wala ko ilaing tumong tinguha sa paghandol, pagtudlo sa university nga mga kaestudyantihan makakaton o kahibalogikan sa itong Ginoo. Kutob sa kong mahimo, kutob sa kong magaya, akong isir ang kinaadman nga dili gikan kanako nga mahimo tang magpagtulunan sa university, mahimo tang maayong pagtulunan sa mga kaestudyantihan, mahimo tang inspirasyon sa kaayuhan sa katilingban. Mao na gustos Ginoo sa imong kinabuhi. Sa atong kahimtang o sitwasyon, sa atong pangidaron, dili ko angay takos nga mahimong hid sa mga kasimbahan. Nasahid ko sa akong kapasidad. Apan wa ko magsalig sa akong kapasidad. Nagsalig ko sa kinaadman gikan sa Dios. Nagsalig ko sa kahibalong gikan sa Ginoo. Ug atong gipaningkamutan nga dili ta malapas sa balaod gikan sa Ginoo. Sige sa matang ikumpara ni David, wala. Amen ba? Ingon si Salmista David, gikalipay ko ang pagtuman sa imong mga sugo, labaw ka sa pagbaton ug dagkumban. Kay kung imong gituman ang sugo sa Dios, siya may tag-iyas na ng mga bandi. Dili ikaw, dili ako, dili ang tao. Hinunua, unaha ang tag-iya sa bandi, usa ang bandi. Unaha ang tag-iya sa kaalam nga mao ang Dios, dili ang kaalam mo unaha. Unaha ang tag-iya sa kaalam nga mao ang Ginoo. Kaysa panahon nga imong giuna ang Dios, siya may tag-iya sa kaalam nga imong gikinahanglan dinhi sa kalibutan. Usugutan sa dili ang Dios may tag-iya sa imong kinabuhi. Ang Dios may tag-iya sa kahibalo nga imong nahuptan karon higala. Ingon ang 15, gitun-an ko ang imong mga panghimangno. Wow! Tanawa na po si Salmista David. Unsay iyang gitun-an? Mga panghimangno, mga paghinumdum, mga pahinumdum gikan sa balang kasulatan. Ayaw ng mga panghimangno sa imong silingan.
Ayaw ng pag-imagno, paghadlok sa pag-asis mo mga silingan, nalayang buya ka. Ayaw. Mga alagad sa Diyos, ayaw ibaylo ang katungdanan gikan sa Ginoo sa mga tao nga naghuna-huna lamang nga mo'y muya ka din sa kalibutan. Una-una, o kanunay i-refresh mo kasing-kasing nga ikaw o ako dunay pinasahig gikan sa Ginoo. Ayaw ibaylo ang bulawan. Bulawan nga mao ang mensahe Ginoo nga mo'y mo kilak sa imo kasing-kasing ug sa una. Kung bulawan ka atubangan sa Ginoo, magpabilin ka bulawan. Bisag isagol pa ka sayo ng salatik sa lapong igsoon. Magpabilin po sila. Ang katahom sa imong kasing-kasing kay kanunay ni mong gihinumduman ang mga palimangno sa Diyos. Wow! Ingon dire, gitun-an ko ang imong mga pahimangno na malandong ako sa imong mga pagtulunan. Unsa may mga pagtulunan sa Dios? Mga pagtulunan nga maayong kinaya batasan. Wala mi ari si Jesus aron sa paghukom ni atong makasasala, kundi ang katuyo at tumong ni Jesus sa pagpakatao niya sa sabakan ni Birhen Maria. Hinumdumi kinganlan siya Jesus aron pagluwas, pagsakbit sa mga makasasala. Wala ningani si Jesus aron pagluwas niya atong matarong na may nungdan dunay mga tao sa kalibutan nga ilang-ila sila ray matarong apan dili matarong atubangan sa Dios. Siguro kaning kamote mamahimo lamang matarong ang tao kung nagsunod sa balahon sa itong Ginoo. Apan kung dili kani, mauray magdahig-dahig silang kaugalingon, na sila putlik silang kaugalingon, apan dili putlik atubangan sa Dios, mailhanag silang batasan kinayang sinultihan. Hello. Atong basahon ang 15. Gitun-an ko ang imong mga panghimangno na malandong ako sa imong mga pagtulunan. Ingon si Salmista David, versikulo 15. Gikalipay ko ang imong balaod, dili ko kalimtan ang imong mga suko. Wow! Ayaw hikalimti ang mga suko sa panahon nga i-challenge kasi itong silingan. Ayaw hikalimti ang mga sugo sa Dios nga even ang imong kaway higugma sama sa imong isikata. Kaugalingon. Bahalag away ka. Bahalag ibutang-butangan ka. Bahalag ipasanginan ka. Bahalag ito si tuliso ka. Ang importante wala kang tuliso ka at ubangan sa Diyos. Ang importante wala kang tuliso ka sa Ginoo. Hello. Kaya natural lamang kontrahon ka. Kung nagkinabuhi ka, sumala sa Biblia. Kaya mismo si Jesus gikontrahan sa mga magpapanday sa balahon. Ikaw o ako pagkahadili kontrahon? Yes. Apan ang kamaturan, maghatag ka ni mong kakawasan. Ingon ang Salmo, Kapitulo 66, versikulo 18. Diingon si David, kung titigan ko ang mga sala sa akong kasing-kasing. Kung sa giingon ni David, kung ang sala maoy akong titigan, di doon mahimot na ko ang Diyos. Kung ang sala nga na simong kasing-kasing, pagdumot, panimalos, kay sala man doon na, subay sa balang kasulatan, makasala man doon ka sa balahon sa Diyos. Apan niingon si Salmista David, wala na ko ititigi ang sala sunod sa akong kasing-kasing, kay nasayon ko, dili ko ni mo pasaktan Ginoo. Atong basahon.
Salmo 63, versikulo 18. Atong basahon, Exxon. Si Salmista David mismo kasulti nini. Mao nga ikaw kung ako, himo ang panag-ingnan ang mga katawan kaniadto. Bisag gilunod pa sila sa mga layon. Bisag gisugnod pa sila sa kalayo. Bisag na nga preso sila sa makang husi. Apan dito sa bilangguan, nadayag yapon ang kamaturan. O nahimong gobernador si Jose sa panahon niya atong mga panahon na. Tinaon, walay bakak sa Biblia. Mga panghitabo sa kalibutan, gisulat ng daan sa balang kasulatan. Mga linok, mga trahedya, kagubot, kagulya, kagutom, apan ikaw ug ako nga nangalagad sa Ginoo, buhong kanunay sa pagkamayos Ginoo. Mga tinuod Exxon. Ingon diri sa kapitulo 66, versikulo 18. Ingon si Salmista David, kung titigan ko pa ang akong mga sala. Kinsay gasulti si Salmista David. Kung titigan ko pa ang mga sala, dili unta maminaw ang Dios. Hello. Kay ang tinud-anay dili maminaw ang Dios ni atong mga dautan. Ni atong makasasala, mahinungdan nga ikaw ug ako. Bisag ilhon kas katilingban nga ikaw makasasala, apan dili ka makasasala atubangan sa Dios. Hinumdumi, time will come, ipakita sa Dios nga ikaw kaysa. Kay dunggon makas Ginoo nga ikaw mo ampo nga tunay. Pero ang makasasala, di ko na dunggos Ginoo. Klaro. Tanawar ako si Salmista David. Kung gitipigan ko pa ang mga sala. Si Salmista David gasulti. Kung gitipigan ko pa, it meaning to see, kung nagpapilin pa ang sala sa kinabuhi ni David, patay siyang Goliath. Ning sukol siyang Saul, nagibangkaw siya. Wow! Nagpabilin siyang kakuting-kuting. Sa alpa nagdaig na hinuon siya sa Ginoo. Kung moabot kami mo igsuon ang mga challenge sa imong kinabuhi, ibutang-butangan ka, giyon sa ka, gidaot ka, dahiga ang Dios. Doon ay mensahe si Jelon, Brother Jelon, Pingito Garces, Amen, tinuod yun. Yes! Akong basahon ang iyang gihatag diri ng bersikulo. Isaiah 50, versikulo 2. Usa kumubalik sa atong gibasa karon. Atong hatag ang panahon. Ilabi na sa mga alagad sa Ginoo nga nagsunod din ang atong programa. Dili ni ako programa, atong programa. Ingon diri ang Isaiah kapitulo 59, versikulo 2. Atong basahon. Atong hatag ang panahon. Ingon ang Isaiah 59, versikulo 2. Inyo hinuon nga kalapasan maoy nagulang kaninyo og sa inyong Dios. Tanawara, unsa nang kalapasan? Sana nga maoy nagulang sa panalangin sa Dios nga ibukbok na unta nimo. Hinumdumi mga kaigsunan, ingon ang mensahe sa awit, luyo sa pagsulay, lonlon kalipay. Ingon ang Santiago kapitulo 1, versikulo 12, hulahan ang tao nga makadaog taliwala sa mga pagtintal o mga pagsulay. Kay human siya makadaog sa mga pagtintal o mga pagsulay, madawat niya ang purong-purong ni atong gisaad sa Dios, ni atong nahigugma sa Dios. Kinsay gisaaran? The question is, kinsay gisaaran katong nahigugma sa Dios? Ingon ang Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Unsay sugo sa Dios? Higugma ang imong kaaway, sumala sa paghigugma sa imong kaugalingon. Unsaon na to paghigugma sa Dios nga dili na to makita? Nakatuman ba ta sa sugo sa Dios? Higugma ang imong kaaway, pakan asya, kasi diha nga imong silang tagdon, maulawan sila.
dili ikaw ang maulawan. Kung pagkaulawan ka sa katilingban, dili ikaw ang maulawan. Sila nga nagpakaulaw sa imong kinabuhi. Kinsa may makasasal, ikaw ba? Dili. Kay ang sala igsoon maunay nagulang sa panalangin sa Ginoo. May hinungdan si Salmista David, ingon siya, kung gitipigan pasulod sa akong kasing-kasing ang sala, dili og dili unta maminaw nako ang Dios. Kay ang Tinuod dili maminaw ang Dios ni atong mga dautan o makasasala diha sa iyang atubangan kung dili iyang silutan. Silutan magani si Miriam. Kauban ni Aaron, nga si Aaron right hand ni Moises. Samtang silang duha may suon, nasina ka Moises. Balag kasinahan ka, balag kontrahon ka. Esmay. Dayigang Diyos. Unsay gingon diri Mason, sa atong gibasa mga kaisunan sa bersikulo 2 nga gipadala ni Brother Jelon Mingito Garces, nga gipaabot din sa ato nga programa. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Di ba klaro kayo? Sala ang nakaulang, nganong dili maminaw ang Dios sa mga tao, even sa Kristohanon pa. Sayo na kayo ang kunon si Kristohanon ko, sister. Hinimba ko, sister. Pastor ko, sister. Leader ko sa simbahan, sister. Dasig ko sa simbahan. Hinamdumi mga iso maumaganing kanunay tag mo adto sa simbahan aron makurihan ni atong batasan. Kanunay ta maminaw sa binsay Ginoo, kana kon magpakurihin, kana kon magpatudlo, nagpatudlo magani si Salmista David aperting dato kita pa ka. Hari siya, bagiitan siyang sundalo, patay magani sikulan. Pero relax man siya, gibangkaw siya nga Saul. Kinakabalo man si Saul na dunay dautan nga ni Sul-on kang Saul. Ganto rin David. Ang mga alagad sa Dios, kanang dunay mga dautan, dunay mga saniban, lataon na, kailasam na. Pagbantay mga alagad sa Ginoo, mailahan bagyan mo. Kung kinsay tinuod na hilaw ng alagad sa Ginoo. Kaya maumanay isyong mga isyon mismo sa itong kinabuhi. Wala may problema kung inom tang hilaw. Wala may problema mga kaisunan kung dili ta mao. Basta mauta ato bangas Ginoo. Hello. Paningkamuti nga ikaw ug ako insakto atubangan kanunay sa Ginoo dili sayo. Kay maunay makaula ato ni masahon may pagbalik. Klaro kayo ang binsay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pabstilon Mingito Garces. Kita wala mata na tao nga limpyo tagdaan. Ayaw ibutang sa imong una-una nga limpyo kang daan sa imong pagkatao sa imong ginikanan. Nagbalo na tang sarap. Mahimo ka lang limpyo at tubangan sa Ginoo kung kanunay nimong kikinabog ang minsay sa itong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Roy Kalumag, nagwas-usap sa itong programa. Niining atong programa wala tay organisasyon, walay title sa simbahan atong gilabanan. Ikaw ug ako, pastor makagpastora, leader maka sa simbahan, wala tay kidipinsan. Ikaw ug ako, mga tinun-anta kanunay, mga tinun-anta tanan sa atong Ginoo. Ang atong mabuhat ikinabuhi ang minsay sa Dios. Kaya sa panahon nga ikaw ug ako lutuson, ipakita sa Ginoo nga tinuod kang alagad sa Ginoo. Kaya diha makita ang gahom sa Dios sa imong kinabuhi. Tanawa ra gud ang mga taga-Israel. Gipakita sa Dios nga gipagahi sa Dios ang kasing-kasing ni Paraon. Aron sa pagpagahi sa kasing-kasing ni Paraon, makita nga dunay gahom ang Dios.
pinaagi siyang alagad nga mao si Mrs. Amen ba? Ano ni mensahe si Brother Pops Jilo Mangito, tinuod yun. Ang inyo hinuong kalapasan, maoy nag-ulang kaninyo o sa inyong Diyos. Klaro, sa nato, kung sa'y atong Diyos. Basig wala ta makaila sa atong Diyos. Basig Diyos sab. Nga dili kabalong mo sulti. Nga ang tao lang sa mo'y gahimo. Nga mahimong Diyos. Klaro, sab nato. Mangutan ako. Kinsay gahimo sa Diyos. Tao. O gisimba sa tao. Pero ang Diyos mao'y naghimo sa tao, aron ang tao musimba sa atong Ginoo nga mao ang Diyos. Amen ba? Ang inyong sala mao'y hinungdan sa iyang pagpahilayuan niyo. Klaro pinakayo. Ingon si Salmista David, aron dili siya makadungog kaninyo. Tanaw ra gud si Salmista David, mobalik ko sa atong gibasa. Unsay atong gibasa sa 18 sa mga salmo. Ingon siya, kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, ang importante ang sala ayaw tipige. Ayaw luyungis imong kasing-kasing ang pagdumot sa imong mga kaway. Pagdumot sa imong silingan. Pasag dai nga ang Ginoo igsuon mo'y manimalos. I'm welcome. Dili gud ka malakansi kundo na kay Ginoo. Kay wala maglantaw ang Dios sa imong hitsura. Wala maglantaw ang Dios sa imong pagkatao kung dili naglantaw siya nga ikaw ug ako nagmatinog anon atubangan sa atong Ginoo. Mao man iyang gusto. Ingon diri, apa namati gayud kanako ang Dios. O gidungog niya ang akong mga pagkampo. Wow, grabe. Hinumdumi maigsoon, dako kahimuan ang mga pagkampo sa mga tao, mga taong matarong. Dakong kahimuan. Paningkamuti, panlimbasugi, na ikaw o ako mamatarong atubangan sa itong Ginoo. Dili mamatarong pinaagi sa simbahan, dili mamatarong diha sa karatula, kay mahambog ra ang tao sa katilingban. Amen ba? Ingon dere, apa namati kayod kanako ang Dios, o gidungog niya ang akong mga pag-ampo. Sa diha nga gidungog sa Dios ang mga pag-ampo ni Salmista David, versikulo 20. Daigon ko ang Dios, kay gitagad man niya ang akong mga pangalia. Wow! Ikaw o ako ipakyas ba? Mga alagad sa Dios, i-refresh ang kaniyot to. Kado na kay authority kikan sa Ginoo. Ayaw ibaylo ang katungdanan. Ayaw ibaylo ang kahimtang ug kalisod karon. Itistingan lang tas Ginoo kung magpabiling bagyo ta sa tawag gikan sa Dios. Kay ang tinud-anay nga tawag gikan sa Dios, magpabilin ikaw o ako nga mapailobon at tubangan sa mga tao, labaw sa tanan, mapainopsanon sa katilingban. Pasagdai ang mga tao, manghimaraot nila. Ang importante ikaw o ako, wala di panghimaraot at tubangan sa Ginoo. Unsa may atong buhaton aron ta dili mahimong makasasala, tipigi ang balaod sa Dios. Aron dili ta makasala, batok sa atong Ginoo. Ingon si Salmista David, daigon ko ang Dios, kay gitagad man niya ang akong mga pangalaya. O nagpabilin kanako ang iyang gugma, walay pagluban. Ingon si Salmista David, o nagpabilin kanako ang iyang gugma, walay pagluban. Dinis kalimutan ang gugma sa tao nga dili gikas Ginoo,
mulubad ang yun na kung ang alagad sa Ginoo magkaingon-ingon na. Apan tugad bidang glory, diha mahibalan si kinsa ang loyal sa imong kinabuhi. Sa panahon nga ikaw o ako, lutoso na sa mga tao. Lutoso na sa katilingban. Apan hinumdumi, magpabilin ang pagkamayo sa imong kinabuhi. Mahinungdan mga kaigsunan ang Salmo Kapitulo 1, versikulo 5. Ang dautan, silutan gayud sa Dios. Kinsay silutan? Dautan. Dili ang maayo. Kaya dili man dautan ang Dios, dautan ay ang Dios. Mahimo oraman ang dautan, ang Dios sa mga taong dautan. Kaya nagtuuman ang mga dautan sa ilang binuhatan nga sila mo insakto. Hello. Kung ang usa ka tawo nga nagtuo nga siya mo insakto, dili na maminaw sa minsas Ginoo. Apan hinumdumi ang balang kasulatan Salmo versikulo 5, Kapitulo 1. O basaho na to ang kinatibukan sa Salmo 1, versikulo ngadto sa 6, gikan sa 1 ngadto sa 6. Mudikta ko sa versikulo 5. Unsay giingon sa versikulo 5? Ang mga dautan silutan gayon sa Dios. Kinsay silutan? Mga dautan gayon. Unsa ang gayon? Dapat atong sabton ang gayon. Gayon, that is ultimatum nga silot gikan sa Dios, dili silot gikan sa tao. Kinsay mo silot sa tao nga makasasala? Dios, dili ikaw. Watay katungod nga mo silot mo hukom sa imong sikataw. We have no right to judge any people in this world. Gitugutan ba kapag desisyon sa imong sikataw? Wow. Even ang kaugmaon sa imong silingan, ang kaugmaon sa imong sikataw, ang kaugmaon sa imong sikapagtuto, wa kay katungod nga mo desisyon. Hinumdumi ang Dios ra adunay katungod. Walang ayat ta pag di ta maghukom, nga mo ingon ta ay wa na gunay kaluwasan. Pordoy na gunang mga tawhana, saman ikaw bitag iyas butang. Kita may tag-iyas pa ng mga butang. No, even ang atong kinabuhi gikan sa Dios. Ikaw ang mga anitang gahulong din. Ang importante makabalota, makining tanan, ego ratang kipihanan. Ma-professional man ka, ma-doktor man ka, ma-mayor man ka, congressman man ka, presidente man ka, unsa may katungdanan dinis kalibutan. Hinumdumi, ego ratang naghulang. Time will come. Mawagtang rabia puntas katirima. Kaya balang kasulatan nag-ingon, ang mga dautan silutan gayon sa Dios, o dili itipon sa mga matarong. Klaro? Itipon ba ang mga dautan sa mga matarong? No. Kinsay gasulti? Si pastor? Si pastora? Dili. Base sa balang kasulatan. Dili na bubulag sa balang kasulatan kay mauman ni atong gitunan. Ingon ang bersikulo 1. Mao nga bulahan ka, bulahan kang tanan nga namati sa kamatuonan. Ug wala mamati sa tambag sa mga dautan. Kay mga tambag sa mga dautan magsige ra man pang-chismis. Tao ni mao ta wa na gud klaro. Sila mo'y kasulti nga ikaw ay klaro, pero ikaw ug ako kung klaro ka ato bas Ginoo, klaro. Ingon si Salmista David, kung gitipigan pa nako ang akong sala, dili unta maminaw nako ang Dios. Sala. Talikdi ang sala. Kaysa dihang imo talikdan ang sala, maminaw. Bersikulo 1. Ingon diri, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, pagkadaghanan ra ko kay mga dautan. Hello. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mama Marcel. Felicitasyon ka ba na? Atong basahon, bulaan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan. Dili ha, dili. Kung ikaw mamati sa tambag sa mga dautan, hatagan baka o kadaugan dili oy. Kay maoy imong gi-entertain. Hinuon ang mga dautan.
Mahinungdan ang Biblia nagtukan nga ikaw ug ako ayaw pamatis mga dautan. Ayaw tagda ang mga dautan. Dan hinuon sa pagkamatarong. Amen. Kung ang dautan, kung doon ay dautan, budaot di mo, ayaw tagda, ayaw entertain na. Balong siyo pagkamayo. Amen. Pasalamati ang ino. Kay luyunin ang tanan, kadaugan kasiguruhan. Kinabuhin kadaugan ihatag sa Diyos kanimo. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o magsunod sa gibuhat sa mga makasasala. Si Salmista David mo hinungdan iya gitalikdan ang mga sala. Iyang gipaningkamutan mo isuon, niingon siya kung gitipigan pa nako ang sala sa akong kasing-kasing, dili unta maminaw ang Dios nako. Kay silutan man gyud sa Dios ang mga makasasala, ang mga dautan. Matud pa sa itong gibasa din is versikulo 5. Ingon diri, o makikabin kanila nga wala mo ila sa Dios. Tanawa ra. Ingon ang versikulo 2. Maoy iya kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, o nagtuon siya niini adlaw ug gabi. Kung imong gitunan ang balaod sa Dios adlaw ug gabi, ang imong kinabuhi naa kanunay ang pagkamayo gikan sa Dios. Kung ikaw alagad sa Ginoo, pastor magkagpastora, leader magka sa simbahan, kung ang imong gitunan, kung ang akong gitunan balaod sa Ginoo, maayo ka makikirelasyon sa imong isikataw. Bahala daw ito. Yes, may saludo kahit kanino. Pero wala na to, ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kita pa'y unang-unang panaot. Kita unang-unang panghukom. Otro pong hulukman. Kaya wala usang ang batas ang kinaiya sa kalibutan. Ingon ang versikulo 3. Sama siya sa kahoy nga natubo. Versikulo 3. Sa diha nga ikaw ug ako nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Versikulo 2 mo, atras ko sa versikulo 2. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw ug gabi. Sa diha nga ikaw ug ako nagtuon sa adlaw ug gabi, unsay mahitabo. Versikulo 3. Sama siya sa kahoy nga nagtubog sa daplin sa usa ka sapa. Kung ang imong kinabuhi kanunay nagtuon sa pagkamaayos Ginoo, sama ka sa kahoy na dili malaya, kanunay nagdagaya ang panalangin. Wow! Dili man imo tagdong to mga dautan. Dili man imo ipasudlon ang mga isyos kalibutan, mga daot, mga baho. Isalibay pa ingon as basura ison. Hala ibasura ang mga daot. Aron ang magpabilin, limpyo, o ikaw o ako, takos o angayan, at ubangan sa paglim sa panalangin, tugan sa itong Ginoo. Kaya kung dili ka nita limpyo, dili ta angayan, nga mo klim sa sakat sa Dios, nga ikaw o ako panalanginan sa Ginoo. Kaya dili mo panalangin ang Dios sa mga dautan. O sa ihatag sa Dios, silot. Ingon dire, batoy paspasiaw may son, karma. Versikulo 3. Sama siya sa diha nga ikaw ug ako magtuon sa mensahe Ginoo, adlaw ug gabi ug ikinabuhi nimo, may sama ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan. Pwedeng tanan nga naminaw sa FM radio kung ikinabuhi nimo ang mensahe Ginoo. Pangutana, kanus aman nimo ikinabuhi ang pulong sa Ginoo kung ikaw nagtuon adlaw o gabi. Apan kung dili gani, magsigir at paminaw sa palibot, mo hinungdan dali at ang maluka diya sa pagpangalagan sa buhi na itong Ginoo. Maminaw man ta, labi naglami mo balak. Di ba? Mugalit magkalami, pagkasunod, wala naman nalami, pahit man. Pero ang tinud-anay nga nangalagan sa Ginoo, bisan unsang kahintang kong sitwasyon, always nang malipayon. Di man na siya mabalakan.
Nganuman, tanawa ako ng versikulo 3. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa, ug mamunga sa timbunga, ug ang dahon dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalapos. Grabe naman. Tanawa ra gud ang Biblia. Tanawa ra gud ang balang kasulatan. Sa diha nga ikaw ug ako magtuon adlaw ug gabi. Sa tanan nimo pagkabuhaton, ikaw magmalampos. Ngano man tanan nimo gibuhat, guided nas Ginoo, dili guided sa imong silingan, dili guided diha sa title sa simbahan, dili guided diha sa karitula nga kanunay gipadako sa katilingban. Hello. Niining mao nga dapit maigsuon, wala ninyo madungog kung unsay title sa simbahan. Ang nadungog ninyo mensahe Ginoo, kay maunay atong gikinawi day by day. Paningkabuti na ikaw ug ako magkinabuhi sumala sa mensahe Ginoo, kay sa tanan nimong pagabuhaton. Wow, grabe naman. Ikaw magmalampos. Bahalang miingon ang tao, di ko na sila mulampos. Sure, kamo ba'y tag-iya sa mong kinabuhi? Ikaw ba, ako ba, mo'y tag-iya sa kaubaon sa imong silingan? No! Ang tag-iya ang Ginoo. Mo'y nungdan, kung ikaw ug ako adunay mo just nimo, adunay mo lockdown nimo, just relax, higala. Smile nga walang pag-alinlangan. Wow! Atong basahon mga kaigsunan pagpadayon. Maulit tinuod. Sama siya sa kahoy nga nagtubo sa daplin sa usa sa kasapa, ug mabunga sa timbunga, ug ang dahon dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalapos. Giyahan man siya, dili man siya giyahan sa tawhanong emosyon. Atong basahon ang ipadala o ipaabot ni Brother Pops Silong Mingito Garces. Amen. Unang Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 18. Atong basahon, atong hatagan pagtagad ng Yesu. Unang Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 8. Ingon diri sa mga Tesalonica mga Yesu. Kapitulo 5 versikulo 18. Ingon din mga kaigsoon. Ingon ang 18. Ug pasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton sa ngalan ni Kristo Jesus. Di ba? Ang mga kalisod, mga kawaladon, balatian, mga kasakit, mga pasangil sa isikataw, ang igamaan kag sala, masagday sila. Kaya wala sila makasabot silang ibuhat. O pasalamati ang Diyos, kay maunay iyang kabubuton. O sa diha nga ikaw makahimo nini, wow, luyunin ang tanan sa imong sakripisyo, kadaugan kasiguruhan, ikaw maguna. Sa kadaugan, kay tanan nimong pagkabuhaton, ikaw magmalampuso, sumala sa mga Salmo Kapitulo 5 versikulo 3. Ikson. Sa tanan nimong pagkabuhaton, ikaw magmalampuso, kay kauban nimo ang Dios. Versikulo 4. Apan dili niini sama ang mga dautan. Tanawa ra ko, that is comparison. Ikaw na isama ka sa kahoy nga natanom sa daplin sa sapa. Sa panahon sa timbunga, mamunga gyud ka. That is seasoning. O wala na bisan kinsa makapugong sa imong pagpamunga diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay that is a time na ang Dios dili ka sa makapugong sa paghatag nimo kadaugan kanunay. Amen ba? Sa panahon sa timbunga, mamunga ka. O wala na'y makapagdag niya na. Kay ang Diyos na may magbuot sa imong kinabuhi. Dili na ikaw o ako.
Kay ang tinud-anay nga minaduan sa espiritu, dili o dili na siya magpakasala. Matoy pa ni Salmista David, kung gitipigan pa nako sa kong kasing-kasing ang sala, dili o dili unta maminaw na ko ang Dios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Alberta Lagare. Buwagas sa mga Buwagas family, ulo ang mga Buwagas family maigsoon na diya sa kakataw o naapod diya sa Pilipigan. Ang Ginoo magkapanalangin sa mata ko sa kaninyo, sa tanan nga mga Buwagas family diya usab sa kanwe. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaminaw, pagsunod din atong programa na sayon ang Dios sa mata ko sa kanato. Ang atong role o obligasyon mao ang pagpaambit sa mensahe sa Dios. Apan dili ko moangkon ako ning programa. Usahay magud ang tawo maigsuon kanunay nag-angkon. Ako ang pangutana. Mangutana ko karon asa matapod gi, asa maputa. Gikan. Ingon ang Dios, even ang Dios ningon siya, buhato nato ang tao. Kung ingon gani kang nato, that it meaning to say, wa siya mag-angkon nga siya ra. More than one. Amen ba? Diha pa lamang sa pinulungan, maumagani, maigsoon, atong tunan kanunay ang balang kasulatan. Di pwede magtuon ikaw, adlaw o gabi, aron mahisama ka sa usa ka kahoy nga natanom sa daplin sa kasapahan, nga mamunga sa insaktong panahon. Amen ba? Ugwa na'y makapugong ni bisan kinsa. Ingon ang bersikulo 4. Apan dili sama niini ang mga dautan, sila daw uhod nga mapagpad, iniguro sa hangin. Di ba daghang mga tao nga sama niini? Sa tibuok kalibutan, sama niini. Kung asa ang nindot, asa ang lami, asa ang sadya. Bangutan na ta. Bangutan ko na to ang atong kaugalingon mismo. Ibisan asa tantay to sa simbahan. Kung dili ta magpakurhir sa itong batas ang kinaya, wala tayo kausapan. Tinoon. Kay dili simbahan, dili karitula, mo'y magbago sa kinaya. Kung dili ang Diyos o ikaw nga maningkamot, nga magpapago o magpakurhir sa mensahe sa itong Ginoo. Kay ang mga alagad sa Diyos, bisan unsang sikta o simbahan, basta nagkinabuhi sa balang kasulatan, dili o dili na makapugong sa pagwali sa kamatuoran, aron ikaw o ako mahimong gawas nun sa kinaiya o batasan sa pagkatao. Mamagani patyo nato ang tawhanong kinaiya aron sa pagkawala sa tawhanong kinaiya, ang kinaiya ni Jesus mo'y mupuli sa mong kinabuhi. O sa may kinaiya ni Jesus, maluluyon siya, matinambangon siya, bahalag yun sa siya, apa nagpapilin sa matinunanan. Ikaw o ako, dinis kalibutan, dapat atong makatunan ang balang kasulatan. Kanus aman makakatuan ang tao sa diha na ikaw o ako magbasa adlaw o gabi ini. Hindi ko takabalo, kay balo sa balaod sa Ginoo, kung magsigil tagpaminaw sa imong isikataw, kawa po nagkinabuhi, sumala sa mensahe sa Ginoo. Ingon versikulo 5. Ang mga dautan sinutan gayon sa Dios, o dili itipon sa mga matarong. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong. Tanaway kinsay bantayan? Mga dautan ba? Nag-ingon ba ang Biblia nga bantayan sa Ginoo ang dautan? Unfair. Kay ang Dios dili siya dautan. Maumagani si Eva o si Adan nagpatingkal sa dautan, kihingin lang sa tanaman sa Eden. Wala sila papuya sa tanaman sa Eden. Kay ang lugar sa tanaman sa Eden ang makapuyo katong limpyo kasing-kasing. Ikaw o ako makapuyo lamang tas kinaharian sa Ginoo, walay kunot ug mansa
nga pasulod sa kingayan sa Dios. Aron mahimo tang limpyo, magsige ta paminaw sa minsay sa Ginoo. Mudul ta sa simbahan. Simbahan nga nagtudlo sa kamaturan. Mga alagad sa Ginoo nagkinabuhi sumala sa minsay sa Dios, dili sumala sa title sa karitulang simbahan. Kaya ang nagsimba sa karitulang simbahan, wala na usab ang batasan. Kusog lagi apong mamalikas, kusog lagi apong mangyawa, kusog lagi apong mamiste. Eben sulod sa simbahan. Igsoon kulatis ako sa isa ang mga lagad sa Dios kung angayan o takos pa nga inyuhang paminawon. Dining mawadapit manginaot ang inyong ubos hanagan nga ano na tayo buo nga pagtulunan sa kinabuhi. Aron ikaw ug ako sa pagsugat ni Jesus sa iyang pagbalik, ay ikaw ug ako kauban sa iyang trono. Pag-ampot ang mga ison ang atong oras. Alas 5:30 naman mga ison ako na ihatag sa atong BJJ. Wala pa po rin klase. Holiday. Wow! Diba? Kung nagkahapong adlaw ang magkaisunan alas 5 akong awon, ikapay ko sa akong kauban na faculty. O niya kay wala man may kagama sa amo ang target nga IPCR para sa among mga requirements. Kaya naghulat pa siya sa bagong form. Kung na uli, nabot ko din yung maisong gabi na. Kano na may magyura. Gagawin namin ang lahat isip na empleyado sa gobyerno. Magsalita kami laban sa katiwalian. Magsalita manggani ang mga empleyado laban sa katiwalian. Magserbisyo mga empleyado sa gobyerno kanunay mo ngaming nanumpa every Monday unsay atong trabaho. How much more sa trabaho sa Ginoo mga pastor, mga pastora. Wala na to dawata ang katungdanan aron ta mahimong mapasipan-an sa katalingban. Mga alagad sa Dios, ikaw ug ako adunay pinasay ang Ginoo. Ampingi, tipigi ang mga mensahe aron ikaw ug ako dili makasala batok sa balaod sa tong Ginoo. Ingon ang unang Timoteo, ikaduhang Timoteo mga kaigsunan, Kapitulo 1, versikulo 7. Wala ang Dios maghatag og espiritu sa katalaw, kundi naghatag siya diya sa espiritu gahom og pagpugong sa kaugalingon. Kung ikaw ug ako wala tay pagpugong sa kaugalingon, kumusta man? Gigiyahan ba ta sa espiritu sa Ginoo? Daghang mga katauhan nga mga sikat sa katilingban, mga alagad sa Dios kulang sa pagpugong sa kaugalingon, nabagsak. Kay ang ilang giuna-una makasasala na magkunta, pastor, makasala na yuta. Kung imo na sa to pa magsigir kita pagkasala, kay makasasala na magyuta. Sa to pa mamayira ang bana, manglakira ang bana, kay makasasala man, kay nadalas emosyon. Atong basahon, last na mga bersikulo. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 1, atong basahon be. Kung tinuod pa ni mga igsoon, ikaduhang Timoteo Kapitulo 1, versikulo 2. Ang pagpugong sa kaugalingon nagpasina sa balaod sa Dios. Mao nga si Salmista David ingon siya, kung gitipigan pa nako ang sala sa akong pagkatao, dili untang maminaw ang Ginoo. Amen ba? Ingon ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 1, versikulo 7. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, kinsa kanato, pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan nga naminaw sa FM radio, pwedeng ikaw o ako na nagsunod sa programa dini sa Sayan FM 95.3 gikan sa City Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Kompleto ang atis.
Amen ba? Ingon dire mga kaigsunan, kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan kundi naghatag kanatong gahom. Naghatag kanatong gahom ug kugma ug pagpugong sa kaugalingon. Wow! Kung ikaw ug ako wa kay pagpugong sa kaugalingon, mahatag ba sa imong isikataw ang gugma? No. Kung gipasakitan ka, kung gihumutan ka, kung gihasik ka, kung gibutang-butangan ka, kung gipasangilan ka, mobalos ka, asa man ang guma, asa man ang pagpugong sa kaugalingon, asa man ang espiritu nga gikan sa Dios nga adunay authority. Wala. Mga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga pastora, isilsil, ibutang sa tong kasing-kasing ko na unang salamutan. Sa diha nga ikaw ug ako gihatagan sa espiritu sa Ginoo, wala na'y katalaw, wala na'y kahadlok ni bisan kinsa nga bisan usang kahimtang sitwasyon dinhi sa kalibutan. Ikaw ug ako mga tubang kanunay sa bisan unsang mahitabo sa kinabuhi. Apan kauban nimo ang gugma, labaw sa tanan pagpugong sa kaugalingon. Bisan kung saan pagkaglisya, bisan kung saan pagkagpasangin, bisan kung saan pagkagdahon, ipatibabaw ang gugma. Labaw sa tanan, ayaw balusig dautan ang mga dautan, hinuno ka balusig pagkamataro. Kaysa diya sa imong gibalos, sila malukmay, labaw sa Ginoo, labaw sa tanan, dunay Ginoo nga naghatag kanimo espiritus ka. Ngunit Ginoo, dalay doon ang Ginoo sa katapusan, ilabi na sa mga regalado family, Brother Jason Regalado, diya sa Gangwi o sa mga regalado family sa Tanay City. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa kanatong tanan, mag-ampot ang mga Iso. Agi pagtapos sa itong bulaton, ining maong kaminsay sa takna dapit sa kabuntagon, pero akong ihatag ni sa atong DJJ alang sa mga greetings o mga pagtumaya. Although magkaigsoon na atong DJJ mag-college na sa 2025, inyong kubos kalagan padayong magpabilin, dili bukat nga rason kaya dili ta makapadayon tungkol kay doon na tayo obligasyon isip na as mga pagpanarbaho sa panggobyerno. Ikaw o ako tipigi ang pagkamahas nino, ang pini ang iyang pagsaling kanino, ug labaw sa tanan ang pini ang mensahe sa Diyos. Kamoy mo hatag ka na itong kadaugan kanunay, mag-ambot ang mga Iso. Labing kamahanan ba may kagmaon ka ng Diyos naman. Salamat o Diyos sa imong pagkamahayo, salamat o Diyos sa imong pagkabutan, salamat o Diyos sa imong pagkatiman, salamat o Diyos sa imong pag-among makanamo. Among gila o Diyos, wala kami arang mahimo sa among kaugalingon kuno la ikaw. Ikaw ang among gidayeg, ikaw ang among gisimba, ikaw ang among gituboy, ikaw o Diyos ang among gibatas. Ug wala na ilain pa din sa kalibutan. Ako mga pag-ampo o Diyos ng mga tanan, sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM, sa tanan karon o Diyos nga nagsunod nining mao nga programa, I declare blessing sa mata ko sa kanila. Nagkinahanglan kami kanunay sa imong giya, nga diin ang imong mga pulong mga mensahe, among panikamutan nga kami dili makasala batok sa imong mga balahon na dalaygon ka man, labi na sa among mga kaisunan, sa mga pastor, mga pastoral na doon mga problema. Ikaw maglikon kanila. Diha sa mga problema o Diyos, diha mas mulikon pa ang among pagpangalagat na kanino. Salamat o Diyos ni mga takna karon. Ikaw magapanalangin sa mata ko sa gikan sa mga batanon na tulad yun sa pinakahamtong Lord Jesus. Dugong himaya nga nalagod ka ni mo ang tan pinagi sa ngalan sa man sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen. Pwede lang yung mo makarequest awit makalangit maison ako ra gyud ni nga i-play. Di ra nako ni off kini nga live. Ako ra ni nga sulan og awit makalangit. Ako gihatag ang panahon sa atong DTJ. Ini nga oras utak na sa kabuntagon niya yatang gikan nila yun sa Shine FM 95.3 ini sa City Balong Barangay Santo Niño, Matanay City, Negros Oriental.